Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Nganong pahibawon ka man? Kay uyap mi ni Piolo. Ha? Unsa? Ha? Oy, Ano siya lang? tabaghak. Uyab day mo? Ha, uyab day. Ay, nay, agay, nay. Unsaon naman lang si ma'am, ha? Unsaon naman lang niyang imong uyab? Ha? Tatay pa. May lain kang uyab, Piolo? Kinsa ha? Dili ko musugot nga manguyab kag lain. Kay ako ka lang, Piolo. Magkagubot yun akong manguyab kag lain. Kasapot ka? Ha? Tay pa, ha? Pero saan natin magkauyab? Huwag mo lagi ko mahinumdum, anak. Dugay na. Kanahan kang bata, aka. Kanahan Ay, ka. matao ka kayo. Agad kong dugan na, ay, ito naglusi, ah? Siya dugay na, Clover. Gawag ko manguyab ni mo. Waman bitaw, pero dugay naman akong gihuna-una nga uyab na ta. Wa pa lang kamay baw. Pwede din na. Pwede ka ayo. Uy, Ano kundi? tepa. Dili ba nga si madam na noon, si Ma'am Dennis man ang nasunahan naglakaw? Hala, siya to na, nay. Clover, buhay ko. Ayaw! Musayo ko ron sa eskwelahan aron makapangandam ko sa akong mga buhatonon. Wa ko mahuman sa akong lesson plan kabiid ha. Kay naabtan ako sa duka. Dugay ko nakatog nga nagpaabot ti potensyano nga mauli. Dili na ako mahimong biyaan si Kap kasi sarang usa kay tingalig unsa pay mahitabo niya. Ma'am! Oh, sinang sedes. Naasis kawas uban nila ni Piolo o Clover. Mao di tingali na ilang gipuyaan. Si Clover nagkupot sa bukta ni Piolo. Magpabuang-buang lang ko nga wa ko makakita o makatungong sa pangsangpit ni ng sedes na ako. Upadayon ko sa paglakaw. Oy, wa man mulingi si Ma'am Dennis. Asyusa si ma'am. Ikaw, magod. Anong ako man? Kupot-kupot makadisbukton sa kong apo. Unsay na May gani kay bukton rin akong gikuptan. Dili Ay, ang ay, iyahang... Tana. Nay, adto na mi, nay. Bye-bye, Nay! Pielo, kakakyut no! Ngano? Kugun sa ko. Untwa! Oy, kabugat ni mo niya magpakugos ka? Sus! Ha? Unsa man ka? Nabako ka nga pakugos ka man? Kiljoy lagi si Lola, ay. Lula, Oh, nanay di ay. Nanay Lola, maura na, uy. Sige na lang, uy. Holding hands na lang. holding hands sa imong mata. Unsa man nay baha diha nga magkuptanay manggid mo si mong kabot, ha? Madlo ka? Unsa man manlakaw na mo, o? Pamunalan ta mo ining silhig tukog, ha? Ay, ato na lagi, minay, uy. Bye-bye! Mwah! Ito na, Piolo. Clover, unsa ba? Ay, napasiki. Pagkupot lagi. Ay, hanigis imperno ni Bayhana da. May 20 minutes pa ko sa dili pa magsugod ang klase. Makapangandam pa ko. Hi, Ma'am Dennis. Good morning, ma'am. Oh, good morning, Sir Randy. Dugay baya kong nauli gahapon, ma'am. Ha? Nga naman? Oh, nalimot gid ay ka. Saon sa man? Gahapon, remember? Nagpaabot ko nimo din sa faculty nga mo balik ka. Human mo magsulti atong imong estudyante. Pero mingit-ngit na lang ug wa gid ka mo balik. Wa sa mo diha sa gawa sa akong paglili. Uy, hala. Hala, sir. Sorry, good kaayo, sir. May dinalian man ko kung gilakaw, good. Mao di ay. So, diin man mo. Ha? Kamu sa imong estudyante ba, diin man mo. Actually,
Nagasulti rami kadiyo tra kaayo. Then nag-iyahay nami sa pagpauli. Mao ba? Sorry, good sir. It's okay. Oh, basin unya, mahimo na. Mahimo nga. Invite unta ta ka. Asa man? Mag-dinner. Please. Kuan. Ganahan ko nga mas makailan nimo, Ma'am Denise. Ang tinuod. Dili pa ko andam ining butanga, sir. Friendly date lang. Promise. Dili ko mag-iskot og bisan unsa bahin sa akong feelings para nimo. How I felt the very first time I saw you, Ma'am Denise. Dili ko mag-iskot, ana. Kung giunsa nimo pagbihag ang akong kasing-kasing. Kung giunsa nimo ang akong mga mata, nga dili na ganahan nga mutanaw pa sa uban. Sir, Ma'am, sir, ang akong kamot. kahumok sa imong kamot nga akong gikuptan. Gaya lagi sa kong kumok. Usa! Piolo? Aw, ang importante ay gahi. Sakita hinuon sa kong kumok pagtuktok. Ikaw na, Sam! Ngano ni Aka? May tuyo ka ba nako, Piolo? May gipahatag si nanay ni mo, ma'am. Awa, oh. Naray. Oh, kining buhi ng gamot ni ma'am, sir. Kay mudawat man siya sa kuihatag niya. Salamat. Unsa man ni? Wasa ko mahibaw, ma'am. Sige, ma'am, mugawas ako. Sige. Ay, May gusto ka pang isulti? Unsa ganito'y pangani mo? Unsa ganito'y pangani ning imong estudyante, ma'am? Piolo, Piolo di ay, ha? May isulti ka pa dong? awa naman, sir. Magagawas ka na. Sige, ma'am. Sir. Suod mo sa mga estudyante. actually dili. Di kaila ko lang iya apuhan. Makalingaw kay tabian kaayo. Gipadadaan pa day ko niyag makaon. Unsa ka ni? Giputos man og dahon saging. Ako sa ablihan, sir, ha? Go ahead. Nasa dito uban niya itong maestro, ha. Makalagot kita tanaw ng naong ay. Feeling gwapo. Pilit ba kay kinapay? Unya, insert kayo. Ay, ano si Papa P. Ay, Papa P. Boyon, natibok na dayon akong adlaw nga nakakita nimo. Pangikapa ko, be. Hoy, basig usi mo mahikap pa na. Ano na, parang hikap. Sige, suwayi ron, suwayi. Why? Edi suwayan. Ay, mga pakman. Why, imo dayon na, nga di ba na, nga di magapahikap. Ha? Imo dayon na. Onya, imo sa day nang hikapon. Manghikap ka man. Bas hindi, Imo nga sa day na. Basin. Sa pa di ay? Di ba, Papa P? Sige ron, suwayi lagi hikap. Kundi patakabugnoon bayuta ka. Ay, ako may agituan. Adi, oy! Gusto kini kag bugno, ha? Dire! Ay! Ito ganyan ko batol! O maguwang, no? Bayaon! Ilisan ko ng kilay mo! Ay, mahimo ba? Ay, papason ko ng imong lips! Hoy, mahimo ba? Tulong mong duha? Judan, Clover! Gusto na! Ikaw saman mo! Gusto na mo ba? Sigurado ako, may sigurado matyaw ka niya! Hoy! Paminaw ba yun? Ang budaog may makaangkon ni mo, ha, Pilo? Adi, ako na na! Ako na na! Never ba yun buang? Never! Hoy! Pamina mo! Hulong na mo! Gusto na! Diyan na si ma'am! Sige pa! Sa puti!
Wala, oh! Nagpupot ng susunod sa classroom? May nag-away? Magdali ko. Kinahalang mauwang na ako ng nag-away. Yan na si ma'am! Hulong na mo! Oh, tanaw. Ngano nakagubot mo din kanina? Piolo? Yes, ma'am? Care to explain? Ha? Ikaw na sa nagpasiugda sa kagubot? Ha? Wa maboy. Ipatawag na ko ang imong apuhanon niya. Unsa ma? Ma'am. Ay! Wa man gud mi magkagubot og away din ni ganina, ma'am. Nagkatinan-aw ko nang nakabantay ka na, ma'am, kanang kinataw-anay naman mi. Oh, di ba, Ate Clover? Uy, ngano ko mag-ati man ka na ako? Igsuon ta? Siya, oy! Mayo, oy! Ang joker, dyan si ate, oy! Nag-joke-joke ramig amo, di ba? Nag-joke-joke ratag ato, di ba, di ba? Inang, kay mangin si Papa Pi. Nagkuan na mi ka nang nagbinuangay raman mi kaganina, ma'am. Nagbinoang og bugno? Wa man, oy! Si ate, oy! Gabot mo kay sa buhok, mao nga, akong gihapsay. Ana, ana, Agay, bayot. Sakit. Bayot, sakit na. Sakit na, bayot. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Buutan na gid kaining bayuta, ma'am. Cute kini siya aping. Lamigay ko si Unay sa muon. Ay! Pasok pa. Jordan, Ka-joke! Di ba, Antin? Di ba, Antin? Unya ka lang akong bayuta ka. Patay ka lang yun ako. Nakiwas na mong na niya. Nigawas na? Asa man kita? Asa sa kita? Bisan asa. Aba kadaog may makatag-iya ni Piolo. Go! Asa? Ngano apil mo ko? Kay magbugno man may para nimo. Mao nga apil ka. Kung mo daog ko, dili na ka mahimo muling ipasapan. Ako na lang imutan awon. Ako na'y imong ubanan. Nakasabot ka? Unsa? Pero kung ako'y makadaog, ako nisag ka, papapi. Wani balibaray. Ano man, nakasuway ka na ba? Ha? Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!